dili pa ni kadto maglaba guys. So, kung timba na ko guys, so, takay makita gatang suso. Medyo na paglatag suso. Para magbayot. Apa? Guys, lain magiging ng mga short guys. Kang ipok ba guys? Lahi ni na ko laba guys kay bako manigad, bahong kunat. Mas hugaw magaling pang-ubos kaysa pang-taas guys. Bahong B. Bahong B. Okay, dali na ko. Karon, dali na ning ibabad guys. Dali na ko sa mga kalibangan. Huwag man tayo washing machine. Mag-hand machine na lang tayo guys. Diba? Wala. Madasin guys. Papunja po na yan yung laba. Hindi na lang matatamag ilisog sa nina. Ilabog niya ang bayan. Aray ko. Pamagad niya wasing-wasing. Wala man ni wasing-wasing guys. Mag-hand machine na naman tadani. Wala tayo ka pala itong wasing-wasing. Doon. Sabon ako guys. Sabon. Ihingan ko dirita sa musian. O niya mga kapugdari nagbitay. Babadsa na ko guys. Kaya rong nalira ko suton. Kaya wak man ko'y wasing-wasing. Pinapasa na lang rin inday. Ako guys karon malas kasi kung maglaba ko guys. Kaya mauwan. Nga, majinig mauwan. Majinig maglaba ko. Uy, makapunit na. Mas siguro kabalat sa punit guys. Kasi mo tapag laba diha. Kay, yun ano ko na rin sa mga. Karma guys, kung ano ko babad. Kasang ibabad o 30 minutes. Hindi. Karon, muling ko sa ko habang nakababad guys kay. Once, nakita mong kawat. Bye mga guys. Hindi na po guys, silang panabon. 2,000 years later. Mga guys, sila, nabon ako guys. So, lumala mo sa pagkaiti, mga salita guys. Paglaba guys sa lagi. One.
lasa ni nabaron ay. Kapin ano kung kailan na hindi na nakatanan. Giuwan siya guys, giuwan. Staring ag-iring atos bubong. Bantay gidi ko na suwak ka mo. Naansa naman nga ang itsura dan eh. Marit. Oh, wa na klaro guys sa gang nila baning uwa naman po na adi ko balat sa kuno. Kadaot na kang daw niya eh. May mahol din yung bungog. Tila nang uwan na sa Inday. Saya jed. Ano ni Ron? Malas ko ni Oy. Anong naghanap? Gusto ko bilabhan. Ang nagtali ni sila ni Oy. Naghanap. Makatawa na. Dali mo. Alalagay. Inulan si Inday Vlogger. At iyang sinampay giuwan. Hipos. Oh, naunsan ni Oy. Tiglan guys. Mga tanig si Urak Kutang. Ano na? Sayang daw ni Aniron. Dagan, dali. Pagdali. Hey guys, uwan na oh. Nag-raining na diri guys. Ang sama ni ay. Ang sana ni mong dagway guys. Maranig na oh. Saan ko kay tumang buhay. Ang tsura guys oh. Parang kong bruha na eh. Sama niya ay malas man kong buwan. At ko'y balak sa kinot. Kaya sila guys, anak ko kong artiha. Kaya gano'n mga post. Panda, sosyal daw ko kayo. Kung mga nakapurma na po. Wala naman daw laman ang bulsa. Bakit? Sinabi ko bang may laman ang bulsa ko? Hi! Siyempre guys, mag-ate-ate po na kayo sa atong trabaho man na. Kinahanglan natay. Pleasing personality. Kaya naman talawatin. Buwa tayo pleasing personality. Pero sa totoong buhay talaga, si Inday Jud, bisa jawa ni kati-api, bisa gamay. Katin pa kung mo kamunggay. Daw sa kamuti. Mamulihang kwan. Ikuin mo, maarti ko guys. Bisa dyan sa trabahoon. Gusto ka, labahan ka na lang yung labuhin. Kasi may bayad. Huwag ka lang guys. Mas ko guys. Opsa ko kay. Maligo na ko guys. Kina, ko damit si urang utang. Marang kamo. Kanang maingan na. Sosyal. Forma. Hoy! Before mo mag-judge na ako, tanawon sa individual kaugalingon. Kaya huwag niyo kayo sa akong troll life. Mali akong tinawag na buhay. Si Inday 100 yan. So, karoon nga guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Kasunod na po na akong vlog guys. Kita-kits na kayo. Shout out diya sa mga vlogger sa buhol. Kamusta mo diha? Padayon lang mo diha sa inyong mga vlog diha kayo. Iya po yung awat ko dali kayo. Naibog mo po. May awat mo po dali. Manang shout out ni sa